Hello, good morning. May buntag sa tanan. Nangapi na ba ang tanan? Ako wala pa. Ako po wala pa. Hapit na. Ah, shout out din sa akong mga kaubanan sa Ulit Shout Elementary out. School. Good morning sa inyong tanan. Happy birthday, Ma'am Feby Flores. Oh, Happy happy birthday. birthday to you. Shout out po sa amo ang palangga nga anak sa akong igagaw. Theo Boal. Happy birthday, palangga. Shout out, Very cute baby. Happy birthday. God will bless you. Magdako ka uban ang pagkamahadlokon sa atong buhi nga Dios. O tagaan ka sa Ginoo og malantik nga panghuna-huna. No? Kaalam na lang ito gikan sa atong labaw makayugahon. Then shout out sa very supportive Nga. na kauban mo. Si? Si Ma'am Suzette Macpilan Saiso. Suzette. Thank you so much, Ma'am Suzette, sa support sa Salamat, mga Ma'am YouTube Suzette. channel. So, wala pa naka-abroad. Shout out sa mga friends na ko sa abroad. Marites Lingacion, si Jacqueline Alinso, shout si... out. Kinsa pa man to, ha? Nakalimutan Kasi ka. kalimut ako sa uban. Lagyan na. Hindi ko ako ilistahan good. Basta shout out sa tanan ng mga friends. Mga igagaw na kupod nga nasa abroad. Si Ruth, si Sharon. God bless sa inyong tanan diya. Amping mo. Hisgot-hisgot ta karon nga kabuntagon. Nindot About sa ni nga buntag ba nga natay presgutan. ang ato ang isa nga napili dyan na mo na gusto na mo i-share. Oh, ang sa share. About sa mga angay buhaton aron walay gubot ang panimalay. Doon na po sige. ni gusto nga i-promote nga hashtag. Oh, sa mga hashtag Nangitaw na na to, hashtag Hashtag. walay magbulag. Walay O hashtag walay mangilog. Kayawan ay. Bitaw kay ang ang goal ani sa mo ang YouTube channel is aron na to strengthen the relationship sa mga magtiayon o sa tibuok nga pamilya. So hashtag walay magbulag, hashtag walay mangilog. Ay kuno pangilog. Ay Walay kuno magbulag, pangilog og Walay bana or magbulag, asawa. Oy walay kay mangilog, ha? aron kuan kanang linaw ang pagpamuyo. Di ba? Kay dili man wa may blessing ng mangilog ra ka unya. Una nimo malipayon kaayo mong nagpuyo unya ang imong ilugan perting looya, di ba? Okay? So, hisgutan na to unsaon nga magmalipayon. Walay kagubot ang Magmalipayon ang pamilya, ang usa ka panimalay, no? Dili lang sa ato ang kalibutanon nga mga tinguha, aspeto kundi biblical ta mag-base aron nga ang pagpamuyo gyud basta kauban ang Ginoo muna siya nga bisag na problema matingala na lang kang ay happy raman ni malipayon o linaw ang pagpamuyo. Okay. So, kanta sa ta? Okay. Sige, kanta ta. Nag-ready pa siguro og kape ang uban. Sige. Ito, bukal na. Pwede mo mag-chat dire na gusto magpa-shout out. Wala pa. Kung na gusto magpa-shout out, comment lang mo dire or mag-chat sa ang live man ta karon. Usay kay di mo mabasa tong Mabasa ang live yan. Sa live chat lang mo magkuan, sa live chat lang para mabasa na mo ang gusto mo pa-shout out or mag-request. Atong kantahon karon is Samahan. title ato. Ko kabalo sa title. Ako nga ito, ito. Sa kay dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka. Wala title. Kanimo lang ako magaday. Kanino lang ako kaday. Dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka kanako. Magkaguliang ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong mauwi akong kadato. Alam
Ay, shout out to Ma'am Langga. Nag-chat si Ma'am Langga nga nawala daw ang iyahang signal. Anyway, pwede lang man siya tanawon gihapon. Pwede po din niyo siya i-share sa inyong mga friends. Tungod kay importante ang ato ang hisgutan karon, no? Happy weekend sa tanan. Actually kami nagaplano mi nga moadto mi sa ang farm niya taod-taod pero nagaulan pa man. Magpray ta na maayo ang panahon, no? Medyo kusog-kusog yun ang ulan unya, hopefully na unya wala na mohunong na kay moadto mi sa mo ang moadto mi sa mo ang bukid Nga alas 6. Yes. Alas 6 naman siguro. Alas 6 naman good. Alas 6 no eh. Sige. So dayon ta sa tuang hisgutanan karon. Sige to tong hashtag. Hashtag walay magbulag. Hashtag walay mangilog. Sa mga dili kung tamo ingon basta kay sa mga nagplano nga mangilog di ayo tamong pangilog ha kay makabungkag mo ang pamilya. Hashtag walay magbulag. Hashtag walay Hashtag mangilog. walay mangilog. Anyway, ato ang Bible verse karon. Sige. Makita sa Galatians. A formula. Tulo lang ni siya ka verse aron na mahimo nga malipayon ang pagpamuyo. Sige. Walay gugot sa panimalay. Palihog daw kung makaklaro Ano, dili ko kabasa wala ko ay glass. Okay, ikaw gunit sa guitar. Ako asista. Di ko kabasa wala ko ay glass. Ako Ang magbasa. pamilya nga malinawon mag-base ta sa verse sa Biblia. Tulo lang ka verse Sige, kung hisgutan. Tulo ka verse? Yes, tulo lang. Ang una para sa asawa. Sige. Para sa asawa. Kaninyong mga asawa, paminaw mo. Paminaw gyud mo kay. Sa panimalay. Tinuod gyud siya nga kung naingani sa panimalay, wala gyud gubot. So para sa mga asawa na sama nako. Ang ikaduha, sama na ako. Unya na. Unahon sa nato ang para sa asawa. Sige. Okay. Sige. Sa Ephesians chapter 5 verse 22, nag-ingon diri 22 and 23. Sabihin niyo mga Biblia. Okay. Ephesians chapter 5 verses 22 to 23. Sige. Kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabana, ingon nga sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia, nga mao ang iyang lawas ug siya mao ang manluluwas niini. Mga asawa, Amen. magpasakop sa bana. Unsay buot pasabot ana? Basig una-unaon sa mga asawa, dili pwede. Dili ko magpa-under. Pa-under ba ang tawag ana? Amot lang, below. No. Ang magpasakop, buot pasabot nga, dili buot pasabot na kanang ikaw nga asawa, ikaw gyud ang matuman sa tanang panahon. Kundi magpasakop ta sa ato ang bana. Kana siya, isa na siya ka sikreto aron walay gubot ang pagpamuyok, di ba? Kay kung asawa na ay sa to ngunong kung ako jud ang matuman, dili siya pwede. Ang ulo sa panimalay, kinahanglan nga magpasakop ta sa ulo sa So, panimalay. mga asawa, Ang ato ang bana. Ang mga asawa magpasakop sa mga bana. Yes. Sama nga si Jesus mo ang ulo sa pamilya, Sa iglesia. sa iglesia. Okay. So, buot pasabot nga dili ka mag-decide sa imong kaugalingon para sa pamilya. No kung inana no wala gyud gubot. Mga asawa. Ang pagpamuyo sa magtiayon ug walay samok sa usa ka panimalay ngano man. Tanan nga mga decisions dili magbuot-buot ang asawa. Ako'y asawa, ako'y matuman no. Kailangan nga naagyud ang pagtugot sa bana. Isipon nato nga naa sa iyaha ang final nga decision no. Magpasakop ta, biblical ni siya, biblical, magpasakop. So, mga asawa, at unsa may Magpasakop. mga plano sa pamilya, unsa may mga doing sa pamilya, lang ikonsulta sa mga imong mga bana. sa imong bana, ayaw ng mga Okay, bana. single routines lang. Sa imong bana. Asawa, itugyan ang imong mga plano dana sa imong bana. Oh. So, adunay Istoryahan coordination. ninyo kung unsay mga Bahala plano. na ang bana. Dili kay magbuot-buot. Wala man ay palabonan sa estado. Wala man ay Yes. palabonan Wala sa ingon estado. nga dili under jud ko ani akong bana no kay magpasakop no, dili ing ana no. Symbolic mo guna siya panahon sa tong kasal. Nakahinumdum mo nga natay tawag na to kanang Belo. belo. So, anaan ba yata ana no? Hinumdum Sino si sa Bulan? belo. Katong belo, Nang puti.
Itong puti ba, tela, iana na diri. Niya ang sabana kay diri ra. Dili man apilan og tabon ang bana. Symbolic man na sa mag-asawa no. So kinanglan nga ang asawa dili ka magkuan-kuan nga ikaw ang hari. Kinanglan nga magpasakop gid ka sa imong bana. Adunay Okay, aron na dunay kalinaw sa panimalay. panimalay. Walay Walay desisyon nga magkuros-kuros. Walay maingon nga ako'y magbuot. Kundi Yes. biblical ta, mga asawa, magpasakop sa bana. Meaning to say na nindot kay paminahon nga ang asawa dili maglabaw-labaw din na ang bana dili niya kuanon bisan pag unsay magsalo sa kinabuhi ang kinahanglan nga sa panimalay kailan mo na ginaingon nga sabot-sabot man tawag ko. sabot-sabot tayo na Sabot-sabot man na. Dili ingon nga ikaw pud nga bana imo na pong andiron imong asawa. Unya naman ta sa bana no, pud unya ta sa bana asawa sa tanong. Asawa sa Sige, asawa. So dili po pasabot nga ikaw pud nga bana imong andiron imong asawa. Ayaw pud na ibutang sa imong mentality nga asawa nga dili pwede nang magpasakop no. Kanang magpasakop jud sa Muna ginaingon nga bana. muna ginaingon nga wife submit into your husband. Muna ni. Sige, wife. So kung submit ingana into your man gud wala husband. gyud siya gubot, wala gyud gubot nga mahitabo no. Then another dito ka sa bana. Ay sa ko, wife submit into your husband meaning to say sa pamilya labang bilang bana. Biblical na siya. The Biblical. husband is the head of the family. So ang asawa kinahanglan musamita dito sa Bana. bana tungod kay biblical na siya. Gitagaan og kanang silbing nga authority ang mga bana is head of the family. Kay sa mga si Jesus Christ mga head sa iglesia. So mga asawa yes na mao ginaingon na to na ilaw ng tahanan. Ilaw ng tahanan ng asawa. So malinaw ang matag pamilya submit into your husband. Unsa man ang mga butang nga dapat buhaton nimo nga makaayo sa pamilya ninyo dulman o layo imong bana nga mas layo siya kana ikonsulta ang imong bana sa pagtahol niya na siya ang padre di pamilya. Okay, so sunod. Mga asawa, ayaw pud mo kakon kinapoy verse nga para sa mga bana. Unsa pud ta? Okay, so diri sa Ephesians chapter 5 verse 25, gingon diri. Kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong masig kaasawa. Maingon usab nga si Kristo na higugma sa iglesia ug bitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Sige, ngayon na pagsugod, wife submit into your husband. Ang Ang sunod sunod, husband love your wife. So, nindot kayo no. Ang asawa, musabit ka sa imuhang husband, bining na kay respeto sa iya, na kay pagtamod sa iya ha. Di ka Kung mag-iya. ikaw pud nga bana, higugmaa ang imong asawa. Wow. Magbikal yun na ba? Wow, Mga nindot bana, kaayo. Higugmaa ang imong your asawa. wife. Unsa man meaning sa love? Ang love is naglangkob siya og dako nga mga butang. Ang love connotes everything. Kinatibukan. So dili gay ito tinuod tong inyong gihuna-huna mga asawa nga maander ta sa ako ang bana. Tungod kay isa pud nga balaod sa Dios nga kanila is husband, love your wife. So kitang mga husband, kitang mga bana, sumala sa bulong sa Dios nga makita sa Efeso. Unsa kay ito? Efeso 5:25. verse 25, husband loves your wife. A wife? Hi Ma'am Suzette, good morning. Good morning Ma'am Suzette. Ano na si Ma'am Suzette? Good Yes, morning Ma'am Suzette. Good morning Ma'am shout out. Suzette. Shout out kay Ma'am Suzette. Okay. So mga bala. Para sa karon pa nakatanaw, ang una na to ha, para sa asawa. kanina, asawa. Sa Bible verse na to is Ephesians chapter 5 verse 22. Nga? Wives, submit to your husband. So, mag-submit ka sa imong husband. Meaning, ang Meaning, asawa, ang respeto, ang pagtamod nimo sa imong ihatag sa husband. imong bana ang imong respeto, pinagi sa pag-submit unto kaniya. Ngayon, sa Then, mga- ang sige. husband pod, Ang sunod na love submit. your wife. Husband Love loves your your wife. Kung ang husband nag-love siya sa iyang asawa,
kung naa siya tanan diya. tanan na kinatibuk. Sama sa Maapil na tong atong giingon diri nga hashtag walay magbulag, hashtag walay mangilog. Yaw, ano. Okay. Kung bala magugma imong asawa, hashtag wala na magbulag. Magbulag. Uy, sakit yung magbulag, uy, kay Loy kay mga anak, Loy kay mga anak, magbulag Ano ang jud pamilya. pud kanang napod kay tulubagon sa Ginoo anak kay Emotional distress sa mga anak, unya ato bangon na to ang diya sa taas nga ano tayo accountability ng anong pamilya nagabulag. biyaan. So accountable jud sa bana kung magbulag ang magtiayon bisag kinsay hinungdan diyan na. Basta magsugod jud ta sa baseline sa Biblia, mga asawa, submit into your husband. Ayo paghawad-hawad diya. Ingon ang Ginoo sa Biblia, the husband is the head of the family. Bisag pag bisag unsa diya, bisag sa estado, bisag unsa diya, basta kay ang height. Bisag ka ng Bisag ang sa asawa unsa. pa ang labaw Bisag sa pa ang asawa pa ang taas secular ang nga trabaho, sa pag-asawa pa taas ang grado, kunya ang bana wala tanan, but still in the Bible, in the verse diya ingon diya nga bana kayon ang head of the family sa mga Jesus Christ bangkin sa iglesia. Then So, husband loves your wife. Wow. Kung Kaanindot uy, mo. kanindot yung bana, higugma yung asawa. Bana, sama nako. Higugma gud nako kung asawa, I love you. Higugma yung mga asawa, Yes, yung bana kay sa tanang panahon. sa dos na Dili siya. lang kay sa balay. Dili lang sa good health. Di sa balay Dili lang mabasig. sa balay. Gigugma niya sa balay paggawas. Laki lang po din gigugma. Oo. May gitawag og sobra ka may gugmaon. Oh, Pag-abot sa sa balay, gawas, sa lahi lang pagmalayo, po sa gigugma. gawas, sa lagi malapit, good ka. Yes. Ang mga bana, pwede man ka matanaw diyan sa uban-uban, pero ang kasing-kasing, ayaw po dito tanaw dito sa uban, na dito sa Normal asawa. man ang makatanaw dito. Kailangan mo tayo mga mata. Matay mata kita. Pero ayaw itugot nga pinaagi sa imo Oo. nakita makasala ka. Nung mata mingon, wow, ang ganda. Sala ba na? Dili man tingali. Basta mo kasing-kasing wala mo sunod dito. Oh, wala mo sunod dito. Nakita ka tayo mga mata. Pero kung nakita nga nag-appreciate ka kagwapa ato niya oy unya mangita kag paagi gani nga imo siyang makontak through messenger lahi na. kana nagsugod lahi na siya. kaana og pakasala. Sala na. Isan sa imuhang una-una is friends lang gusto na ko siya ma-friends pero kung nagsigi-sige na ka murag diha na magsugod og sulod ang sala no. So kana lang gyud ang sa rule sa mag-asawa, wife submit to your husband and husband love your wife. Love your wife. Kung imong higugma imong asawa, walay gubot ang pamilya. Kung Kung, higugma ka sa imong kung asawa, napoy decision making, kung naay love sa husband, dili siya, mayon example, nag-submit ang asawa ninyo nga, love ka nang gusto na ko, nga ano tanaw daw ba? Unyan sa Love, gusto na ko. Nga. Kanang, di na tamagin mo ka na. Uy, nalagyan na bante na kansin mo. Nga. Bupa sa asawa ay. Kami na ba? Kanang, pag naay love sa husband, pag Yes. ingon siya nga kanang, kanang, na siya i-submit sa iyang husband. Kung full of love ang husband, Asawa. Oo. Sige. So, makita nimo nga dili mo ingon ang bana nga ayaw na oy di ko ganan ana nga plano nimo kay kailangan na Sige. pinaagi gid sa gugma iskan pa man sa atong sinultian pinahanay gyud nga dili ta makapasakit sa atong partner sa kinabuhi singana lang siya and then naputay rule sa atong mga anak ikatulo Wala sa tang kaduha. pamilya. Ikaduha balik ko nako. ang una Ang una, para sa asawa ikaw una sulti ako sa ikaduha. Unsa ka una? wife, submit to your husband. Meaning is summarize lang gamay. Nga. Ana ang pagsubmitar, dili magbuot-buot sa mga desisyon sa O sige ang asawa. Mm-mm. Sige. And then, Ang husband, ikaduha, husband, love your wife. Meaning, sa tibok nimong kasing-kasing, higugmahay mong asawa, sunod sa Dios. sa huna-huna, sa buhat o sa pinulungan. Oo. Ana agad imong gugma sa imong asawa. Kung higugma ka sa imong asawa ba na ang talan diyan na. Yes. Talan Package na. Package din na siya basta. So, sa mga anak, O ikatulo. Kani, kung Sa- naagad sa ning mga anak. tulo sa panimalay, wala gyud gubot. Unsa ba ikatulo? Ingon sa Ephesians chapter, Ephesians 6:1 and 2. Sige. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise.
Wow. Mga ginikanan ato ra gud ning ipa-memorize atong mga anak. Sige, isulti sa mga anak, mga So, ginikanan. ipa-memorize sa mga anak ng Ephesians chapter 6 verses 1 and 2. Children, obey your parents in the Lord, In the Lord. for this is right. Wow, this is right. Honor your father and your mother, which is the first commandment with promise. Kung ang taog, children, obey your parents in the Lord. Okay, basig ma-misinterpret ba nga? Like for example, gisugo sa amahan o pangawat. Dili Naba na na, siya naba na. maayo. Man, Wala siguro. tingali, wala. Wala ka siguro, oy, wala Sa ta salida kabalo. na, sa salida. So, children, obey your parents in the Lord. Kundi, buot pasabot na sa mga maayo pod kung ingnan ka sa imong papa di ay o nga. Ito, eliminate sa Oo, tindahan. mag-inom-inom ta. Palito, sigarilyo. Mag-shot ta. So, ang mga ginikanan po, ayaw po din tao ninyo expose inyong mga anak sa inyong anak, no? Palit ang mga bawal. Kay, Makahubog. kung unsa ba ya imuhang gitudlo sa imong anak sa gamay pa siya, madala na niya ni kadako. So, ingon ba ya sa Proverbs, train up a child in a way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So, kung karon pa lang sige mong subuan nagsigarilyo o ilim nun, among po na yung kinabuhi pagdako. Ayaw, wag ang bata magtulad ng ganyan. Ayaw niyo tudloi ang mga bata usama ni anak. So, mga bata, children, obey your parents in the Lord. So, kinahanglan nga masinugtanon sa mga ginikanan kanunay. Imagine ha, kung naaning tulo sa panimalay, ang asawa mag-submit sa husband, Diba? husband love your wife, Tulo. kunya, children obey your parents Package. in the Lord. Walay gubot sa panimalay. So, kana nga tulo ka basic nga requirement para sa pamilya, wala gyud gubot. And then ingon sa verse 2, honor your father and your mother, which is the first commandment with promise. When we say honor, dako kaayo na siya nga word, broad kaayo. Naglangkob ka na og pagrespeto sa mga ginikanan. Tungod kay wala man siguro ginikanan nga magdesisyon para sa anak kung dili maayo, di ba? Imagine. So tanan nga ginausay misinterpret sa mga kabatanunan tungod kay na expose na sila sa mga butang nga dili sa kalibutan. In this example na gibawal ang ginikanan, masuko na ang mga anak mo rebuildi na. Mag-rebuildi ang uban maghikog, di ba? Kay kuan kanang kulang sa kansin sa ginikanan na. mag-ingon sila nga mauni gibawalan, mauni mauna kanang ingana ba? So dapat nga mga bata, honor your father, naglangkob kini sa pagrespeto sa tanan nga desisyon sa inyong mga ginikanan para sa inyong kaayuhan. Mga ginikanan, isulti sa mga kabataan na dapat sa bersikulo nga atong gigasgutan, children, obey Your parents in the Lord, for this is For right. this is right. Walay gubot ang pamilya kung naani Matong sila. tulong ang butang. Muhangyo gid mi sa mga pamilya, matag pamilya nga dili lang nato i-expose ang mga bata kanunay sa cellphone. Although ang cellphone karon kay trending naman gid na siya no, kay magamit man pud na siya para sa kaayuhan sa mga kabataan sa ilang pag-eskwela. Dili lang buot pasabot nga pasagdan nato sila kay mao na ang trending, di ba? So dili buot pasabot nga ingana na lang yun ang trending nila sa ilahang kinabuhi. So dapat nga Sige. kanang matuto po nila nato sila sa Bible ha. Kanang Bible bisi na gyud. Gising na. So imatuto nato ang mga kabataan, ayaw pasagdi nga ma-expose sila kanunay lang sa cellphone. Tagaan jud kung higayon ang pagbasa sa Bible, kay cellphone lagi ang ato ang pinakakalaban Sige, karon. ang malinaw nga pamilya, nalang ko idagdag. Ang malinaw nga pamilya, nag-iskuta sa asawa, nga sabi ito yung husband. Second upon, husband loves your wife. Ikatulo, children, obey your parents as in the Lord. O kini nga tulo sa panimalay, nagkumpulan sa panimalay, ang structure sa panimalay, ang dili kinay magpukan sa kaaway, dili maulo ang panimalay, ang fondasyon ini nga tanan si Jesus Christ. Yes. Yes. Founded jud ang Ang family. pamilya kinahanglan adunay strong foundations in the name of Jesus Christ. Ang wala si Jesus Christ sa panimalay, Mao nang ana magkagulyan. magkagulyan ang Ayun sa tong kanta kagani ha. magkagulyan ang pamilya. Dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka kanako. Oh. Magkaguliyang ang kinabuhi ko
Kung mahilayo ako Kung malayo ako kanimo. So mo gyud na resulta basta wala ang Ginoo sa pamilya. Although dili perfect. So ayong pag-ingon na kani nga pamilya is perfect na kay nangalagad sa Ginoo. No. There is no such person as perfect. Ginoo lang man gyud ang perfect. So kung naman tay mga kakulangon, of course, ayaw mo pag-una-una nga di na ako musimba kay dili ko perfect. No. Kailangan nga ang atong pamilya ato kanunay gyud daton diha sa tiilan sa Dios. Mga asawa, Simba uban ang pamilya. mga asawa, mga banag, mga anak, sa kanunay, gana sa panimalay, mag-gustoy, magigugmaay, o mag-obey, tungod kay naminaw, Jesus Christ, sa matag panulti, matag ginahimo nimo sa panimalay, kay siya man ang foundation ng tanan. So sa itong kasing-kasing, atong instill at ibutang sa kanunay, the love of God, so sweet and wonderful. Yes. So kana lang siguro ang ato ang paghisgutan karon nga kabuntagon nagpadayon gyud ang ulan. Makaadto baka kaano og bukid karon. Dapat ang init-init, bisag alas Mainit baka ha. May na lang gani nakalaba mi daan gabi. Thank you to Saysay sa pagtabang og laba. Ako Shout po. out. Ako po Ikaw naman nagluto. nagluto pa niya po. Tanda, kumuhay tasking sa pamilya. Tasking. Wala asawa naglaba, ang bana magluto. Nagluto Kuko. siya og panihapon kay Nilamian. nanlaba man mi gabi. Kauban akong pamangkin. And of course, iya kong gihilot pagkagabi. Oo. Sakit akong likod manglaba bisag With magic hands. gamay ra ako ang gilabhan. Among gilabhan ra sakit Ah, na akong likod. Too young. Muna siguro ni ilahan bitaw. Thank you kay sa paghilot gabi. Welcome. Unya, happy weekend sa tanan. Yes. Oh, So, I am Ray. And Grace Antonio. Antonio. Hashtag Walay walay magbulag. Hashtag Walay walay mangilog. Bye-bye. Bye-bye. God bless and happy God weekend bless. God everyone. bless.